semana pagdaginot kon pagpalungtad sa enerhiya. Tubig ni Nenavi Minoza. Si Jea tinunan sa unang ang mahiligon siya og tubig. Matag kaliko niya dugay kaayo siya nga mahuman kay magdula-dula pa sa tubig. Usa ka buntag gihapit siya ni Karen apan wala gihapon siya mahuman. Gisulod siya sa iyang mama ug gitabangan nga madali. Gisultian siya nga dili mag-usik-usik sa tubig kay importante kini. Sukad ni adto gitiman-an ni Jea ang sulti sa iyang mama. Nakakaton siya sa pagdaginot og tubig. Istorya o katuni. Unsa ang nahitabo sa istorya? Ang hitabo sa istorya kay si Jea nag-usik-usik og tubig. Number 2. Nganong gisulod siya sa iyang mama aron madali siya mahuman kay og ligo. Number 3. Unsa ang nakatunan ni Jea? Ang katunan ni Jea kay ang tubig importante. Number 4. Nganong importante ang tubig? Importante ang tubig kay dili ta mabuhi o walay tubig.